Halo, Joe. Dila kasi piyat. Unsay halo god? Laawa ko liliya ko no. Halo ba? Dina kasi piyat. Tanawa halo ba? Oh, lizard. Lizard yun kis tumoy kwaya no ko nagikuha. Asa mo ko no sayo nang tumoy kwaya nang kuha. O liliya unsa? Lizard. Lisa god. Unsay lisa nga? Gabali-bali ang gina oh. Asi goodbye, see you mo ni. Hindi ka tag-an ay. Pre, asan tayo mangita? Pre, naglag-lagyo kita. Pistol, kapati man na sangko mo dala. Nagatag na gani ha? Adi na, buka na halo na. Awas, ibawag kayo sa ko. Ano yung gatag gani ha? Okay na eh. Asan ta ba naman? Ngita, kita galong lagi. Manulo ba? Manulo ta. Oh no! Pre! Kuya ra! Ano ba niyo? Kan kay maluwag ka mo na. Pre, isud pre. Ha? Isud. Di lagi na mo kay baho kay mo sa pugaw payo kayo. Bukit. Isud na pre, wala baho kay mag-igas niya. Sudah. Yun na ikog. Oh, ito na. Yoy. Yay, kuha na kita pre. Apir sa. Yay. Udah tayo dito kita ya. Aku dah, gamay kay kagbukton. Tadi pre sana. Sige. Hindi, kamu lang. Halo, Joe. Ano na itong usap na? Few moments later. Sunod! Ugma! Dan anti kag-ibid! Tanawa ka! What? Bright ato, ano dong? Una dong. Tingnan, halo. Tag-alan kayo po niya. Halo Joe daw. So, ang ibig sabihin na to, ito siya. So, ugma, ato siyang dal-ibid. Kung katag-an mo siya. The next day. Halo, Joe. Dila kasi piyat. Unsay halo god? Laawa ko liliya ko no. Halo ba? Dina kasi piyat. Tanawa halo ba? Oh, lizard. Lizard yun kis tumoy kwaya no ko nagikuha. Asa mo ko no sayo nang tumoy kwaya nang kuha. O liliya, unsa? Lizard. Lisa god. Unsay lisa nga? Gabali-bali ang gina oh. Asi goodbye, see you mo ni. Hindi ka tag-an ay. Pinong pride ka. Sana all.